Gipaimbestigahan na ni Mayor Inday Sara Duterte ang posibleng kalapasan sa health protocol sa usa ka grandiosong wedding dinhi sa Davao City kung asa ang usa sa bisita nagpositibo sa COVID-19. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, nagsugod na ang City Tourism Operations Office sa pagpanubay kung doon na by violation sa health protocol sa gipahigayang grandiosong wedding sa usa ka couple nga gikan sa inilang pamilya dinhi sa Dakbayan sa Davao. Sa programa ni Mayor Inday Sara Duterte sa Davao City Disaster Radio, gipadayag niini ang iyang kadismaya sa nahitabong wedding ceremony sa usa ka inilang banay sa Davao City kung asa dayag nga grandioso kini bisan pa man sa gideklara nga period of mourning and vigilance subay sa pandemya sa COVID-19. Dugang kadismaya sa paglusad og event asa daghanang mitambong ug usa sa bisita migula nga positibo sa COVID-19. Historya na daan no ang organizer nga na look what you are planning is really kanang delikado risky. Risky because it can possibly be a source of spread sa infection sa COVID-19. Sa pagkakaron, nagsugod na ang contact tracing sa mabisita sa kasal ingon man staff sa organizers ug ubang suppliers sa kasal. Gipaimbestigahan usab sa mayor ang maposibleng kalapasan sa health protocol sa maong wedding event. I-remind lang nato tanan no na every time you violate health protocols, you kill another person. Ang City Tourism Operations Office ang usa sa buhatan nga mipanubay sa maong event. Sumala ni Jean Rose Texon nga daan na nilang gipaymangnuan ang mga event organizer sa mga limitasyon, busa, subli nila kining ipatawag. Gituna na karon ang mga pictures sa event kung asa duna by social distancing. Nagsuot ba og mask ang mga bisita ug mga staff ug ubang pang protocol. I like the face mask, most especially sa part po ng mga employees ng event coordinator. Sa guest, Yes, required din po sila. Actually, meron din po sa area na yan. Even social distancing po. Nakikalay na usab sila sa City Legal Office subay silang giimbestigasyon nga ginapahigayon. Kinoconsult ko din ng City Legal with regards yung violations po na nakita namin. And kung ako, sabihin ko lang po, frankly, I would say that it's really the responsibility of the event organizer or the event coordinator. Kaya siya magunit sa whole activity. Sara, gisulayan sa John May News no, sa pagkuha sa pahayag ang mga opisyales sa asosasyon sa mga events organizer dinhi sa Dakbayan sa Davao apan midumili una kini. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio.